Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Human niini gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron maguna kaniya ngadto sa tagsa-tagsa kalungsod og dapit nga iyang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan apan jutay ra ang mga mangangani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siyag dugang pang mamumuo nga moani niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait mania niining balaya. Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, bakwia ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo ni adtong balaya og kaon og inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayod nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung moadto kamo sa usa ka lungsod og dawaton kamo nila kaon sa idalit kaninyo, ayuha ang mga masakiton niadtong lungsura og sultihi ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Apan kung moadto kamo sa usa ka lungsod og dili kamo nila dawaton didto, gula kamo ngadto sa kadalanan og ingnan ninyo ang mga tao, bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa among mga tiil among taktakon batok kaninyo, apan timani nga hapit na maghari ang Dios kaninyo. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay niadtong lungsura. Unya nahibalik ang kapituag duha nga malipayon kaayo og miingon, Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila sa imong ngalan. Sa Jesus mitubag kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingog kilat gikan sa langit. Pamati kamo, gitagaan ko kamo gahom aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin og sa mga tanga og sa tanang gahom sa yawa og walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamog kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo, kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan nahisulat didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Porting dakua sa misyon sa 72 ka apostoles nya in addition sa 12 ka apostoles or 72 ka disipulo in addition sa 12 ka apostoles. Unsa may ilang misyon? Ayuhon ang mga masakiton, hatagag kalinaw ang mga panimalay, papahawaon ang mga yawa. Sa sayo ng misyon na o lisod? Lisod no? Unya dili pag yun ingong tibuok lang San Vicente or tibuok Compostela. Dili lang maoy gipasabot, tibuok kalibutan. Sa ato pa ang tanang masakiton sa tibuok kalibutan, ang tanang giyawaan sa tibuok kalibutan, ilang papahawaon. Nyaon sa may teknik aron matuman ang ilang misyon.
Kani mao pagini ni samot pagini kalisod. Kay niingon si Kristo, panglakaw mo. Ay mo pagdalag kwarta, ayaw pagdalag ilisan, ayaw pagdalag puntil, ayaw pagdalag pagkaon, ayaw gani pagdalag sandalyas. Magtiniil. Namatod pa diri sa atong salmo, nang labang sila nga nagtiniil. Sugot mo ani, ang imong misyon porting dakua, nya di ka padadag kwarta, wa pagyud kay ilisan, wa pagyud kay pagkaon. Nya ang imong misyon porting yung dakua. Ako nagpasalamat ko nga ang ato karong gobernador, lain na sa ninakong pasalamat, kadungog kog balita ng atong bag-ong gobernador nga nilingkod atong pagkapit sa no sa ato nilingkod 30 sa hapon, June 30. Pagkaingon ugma, pirma dayon siya mga executive orders, ang ilang extra nga kwarta sa kanang Kapitolyo nga may kantidad og mga 80 million iya dayong giparilis para iapod-apod sa mga 16 ka mga hospitals sa probinsya aron masuplayan og mga tambal og mga nagunang mga panginahanglan. Nindot nang iyang gibuhat dili 80 million ra. Unya ang suroy-suroy Sugbo kuno og kaning Pasigarbo mo budget og labing or average of 250 million sa usa lang kaadlaw nga event. 250 million, pero ang 80 million nakasupply og at least tag 5 million nga worth sa tambal og mga gamit sa matag hospital sa probinsya nga mga 16 kabuok. Pakpakan ka nato ang atong gobernador, kuyog sa iyang mga board, kuyog sad of course sa tanang elected official sa atong probinsya sa Sugbo. Apil na sa Vice Governor. Kay wa may nisupak. Sa ato pa niuyon silang tanan. Pwede na sila mga matay. Pero dako kayo, tambal lang ha. 16 ra ka ospital, 80 million. Dako kayo. Ingon ana ang style sa kalibutan. Nakarong bag-o na nasa press conference nga akong nakitaan nga nag-question, ipadayon ba nimo kining naaprubahan nga suroy-suroy o Pasigarbo sa Sugbo? Ingon dayos PAM, GovPAM, ato nang i-review. Nga gusto ko nga maigo gyud sa panginahanglas mga tao o kinahanglan nga wag tangon nato. Basta unahon ta gining healthcare sa mga tao. Yan, isulti dayon ang usas iyang mga staff. Ningon, atong hinumduman mga igsuon, ang atong mga ospital, way igong mga doctors, way mga staff, wa gani mga facilities. Karon ay, bugal-bugalon kay tingog si Attorney Rufil Banyok na siyang programa, iyang gitandi nga sa didto kunos Minglanilla, mo tinuod ba? Ako lang sa ning i-echo ninyo, i-verify lang niya. Sa Minglanilla kuno nga hospital, wa kunoy dental chair ang clinic sa dentist. Palingkoron lang tingali kunog stall. Ibtan kag hipon galingkod ka stall. Ya mohangad ka na, upay siguro matumba ka na. Malaro tinuon tong dili saktong hipon. Wa may dental chair. Nya ilang gi-search tagpila ang dental chairs na kanang mahal-mahal gyud kanang moderno-moderno. Mudagan kunog 200 to 300,000 ang usa. Nya iya dayong gi-compute ang 250 million nga suroy-suroy og i-cancel na unya ipalit og dental chairs. Sa 1 million lang daan, tulo na ka dental chairs. Sa 1 million lang, nya 250 million ba yan na? Pila ka kabuk dental chairs? Bisan ipalit pa nag-dentist. Ipalit pa nag-dentist, okay kayo, ilibre ang anesthesia, ilibre ang mga tambal, ilibre ang tanang pag-ibot, tanan, hasta kato mga dagom, unsa po na diha, ilibre tanan, paigo pa, sa usa lang kasuroy-suroy. Nya, year na usa na katuig nga paggamit, o kapila katuig, kaya di man na dali maguba ang dental chair. Di man kaya dali maguba ang stall, kanang monoblock.
Ana, mga igsoon, naigo ba ni sa sugo ni Kristo nga ayaw mo pagdalag puntil, ayaw mo pagdalag kwarta, ayaw pagdalag ilisan? Yes. Nga naman, ang sugo ni Kristo di ay kamong mga leaders, sama sa ato mga government leaders o kaming mga church leaders, labi na gyud ako, pari man ko, kung magsigi mig pangandoy nga magtigo mig kwarta, ang katilingban nga among gialagaran mahutdan sa kwarta. Kay ari naman mo padong sa among bulsa. Pero wa mi bulsa, wa mi sudlanas kwarta, wa sad mi pangandoy nga magtigom og kwarta, ang tanang kwarta nga mosud sa katilingban ikadapat sa katilingbanong panginahanglan. Ug mao nay makasulbad sa problema. Dinis atong parokya karon, mga 1 month from now, mobiya naman ko, adto naman ko sa Compostela, kung walay mga drastic change, binlanta mo dinhi og 70 million nga utang. Akong gipakwinta, 70 million ang ato rong bayronon. Diin man igagikan, ang atong building, original budget ani is 35 million. Motong na maligya tag slot nga SBF dag nga 70,000 ka slots, tag 500 pesos per slot. Ang actual ro nato dinhing nahimo tungod kay ang roof deck wa man na ma-appeals budget, ang kanang San Vicente wa ma-appeal, kanang elevator wa ma-appeal, kanang atong kitchen nga dako karon nga kompletos gamit wa ma-appeal, kanang yuta sloyon ni additional tag mga 100 square meters para makaagi ang ato mga sakyanan, sumpay sa atong kusina wa sad na ma-appeal. Nidagan ang kumbinto lang nga budget niabot og mga around 55 million sa mga add-ons kana sa atong atubangan, kanang canopy diha, kanang pagtrabaho ana wa sad na ma-appeal sa budget adtong 35. So di diferensya nag 20 more or less na nya gipalito nato dihang balay, wa man to ma-appeal itong balay diha, bas tubangan 50 million to, wa ta magbayad sa cost sa balay og yuta, nagbayad ta sa sentimental value sa nagpuyo diha nga dako sa tabang nato diri, sila si Cafe, Brad Titing og iyang mga anak. Hangtod karon wa pa ta kabayad nila in real sense, kay nang huwam raman tag mga kwarta sa lain-laing mga individuals para i-partial nila. Unsa may resulta karon, gipaninglan ako sa atong gipanghuwaman. Hapit na ko di katog, pero ako lang yung tuyoon pag-ingon, mamatay ra ko, mamatay ra gyud ko. Ana, ikamatay na ko, wa na gyud mo ipaninglan. Makatog dayon ko. Praise the Lord, no? Pero niingon sa kong San Vicente, sa may akong buhaton ngadtos Ginoo og sa mahal nga birhen, ningon siya pamaligya og once and for all nga slot. Nya kanang imong income sa imong stipend, sa imong dupa-dupa, kay mag-average man gyud ko mga igsoon, basta swertihon lang ning akong dupa-dupa, mo average man gyud kog stipend nga mga akong personal ba stipend mga 50,000 so kada semana. So ako na nang ihatag sa ipalit sa na kog slot sa lain-laing paagi. Gikan karon hangtod mahumanig bayad ang 70 million. Saman, okay mo ana? Unya, kay niingon mas Kristo, ayaw na mo pagtigom o kwarta, kanang inyong mga ilisan, ayaw na kanang mga sandalyas, ipamaligya sa na ninyo tanan, mga extra ninyo, nya ang sobra, ang halin, ipalit og slot. Sakto, dili. Kung kitang tanan, appeal na mong mga online parishioners. By the way, kamo din territorial parishioners mo nako. Ang taga Compostela, ako sa nang online parishioners. Daghan nila ang namalit og slots din Kung mabalhin ako dito, kamo na say akong sila na say akong territorial parishioners, kamo na say akong online parishioners. Palit lang gyapon mo. Dito ko sa Amerika, wag na sila kasimba na to din sus, yun nilang hinangopa, hala padir, kita na yun ka na mo. Naadayoy mo gakos, naay mo lamano,
na ay magpa-picture, na pag-imuaksyon hawk, mulingiw lang in town ko. Simba ko, anad pala tanang hawk-hawk. Ana, mo na layo ra kay ito sila, taga Dallas, taga Houston, taga New York, nakasimba na ito din pero sige silang palit og slots. Gani, gasigig hangyo pa der, ayaw in tao na hununga imong slots, kay lipay, kay may anang makapalit mi, og daghan sa migrasya nga nadawat. Yan, mutana din ko sa Ginoo gabi, Lord, unsa may title sa akong slots? Ingon ni siya, title og grace. Grace, grasya. Kay kanang inyong kumbinto, grasya na kanang mga yuta nga inyong napalit, grasya na kadtong balay dihang gibaligya nga giguba, dako kay itong grasya. So grasya na. Pero dili makumpleto ang grasya basta naa pa ng 70 million nga utang. Mao na ang meaning sa grace. I-plus ra godong. Mao na yung meaning sa grace. God's rewards and complete elation. Kasabot mo kung saan ang word nga elation, ug wa mo kasabot, i-google. Complete elation. Ang meaning anang elation, great joy. Niingon si Kristo, John chapter 15, if you do my commandments, my joy will be in you, and your joy will be complete. Unsa may commandment ros Ginoo? Ipamaligya na ng inyong mga extra nga mga gamit o mga gikinahanglan aron ipalit na tog slot aron mabayra na ning tanan o ang atong kalipay makumpleto. Lipay na ta nga niya ng mga facilities, nindot nga facilities, kumbento, simbahan, yuta, parkingan, naana, pero dili pa complete because naapay bayronon. So maligya ta og 700,000 ka slots nga grace, tag 100 pesos per slot. Nya naay 70 slot challenge, kay kanang 70 ang meaning ana infinite or complete. So tag 7,000 per challenge. Ana o ana? Huy, ana o ana? Laban o bawi? Final answer? Okay, manindog ta katong na ay final answer.